Nagtigom o gituki sa Talisay City Social Welfare Office, Talisay Police, kauban ang Gender and Development Code Gad Focal sa 22 ka mga barangay. Ang nahitabong gubot sa mga batan-on sa usa ka imnanan sa Poblacion, Talisay City sa miaging semana. Kini aron masiguro nga wala na isusamang insidente. Samtang gi-review o gituki usab sa Talisay City Police atol sa ilang tigom sa City Advisory Council o sa Peace and Order Council ang mga ordinansa sa mga business establishment kabahin sa pagbili sa mga menor de edad nga makasud sa mga establishmento o mabaligyaan o gihimnog makahubog. Part na siya sa activities nato for PCR month and also ato apong ginahatagaan gyud og recognition ang mga accomplishments o contributions sa atong mga Gad Focal person sa mga barangays. Kining mga Gad Focal part sa ila hapon is they conduct advocacy not only on children but also parents. Labi na tudluan pod ang mga ginikanan ug nasa advocacy on parent responsibility.